out. Roger, go for weekend liftoff in 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Okay, here we go. Welcome to the weekend. Sa positibong disiplina, may respeto at paghihigma. Mga ginikanan, mga hingtungdan, atong hisgutan ang mga pamaagi sa pag-amuma ug pagmatuto sa atong mga kabataan. Kini ang positibong disiplina, huna-hunaa. Dili lalim, hisgutan ang disiplina, nagsayon. Pag-atiman o pag-amuma, sa kabataan, karon labi na o puluyagon. Unsay hinungdan o kung sayang ay buhaton. Walay epekto ang bunal, di na mo talab. Ang yaw-yaw, kapag upusi, may paigsoon, paminawa kini. Positibong disiplina ang buhata, unaha ang respeto, paghigugma. Kung gusto ka og hapsay nga relasyon o koneksyon sa kabataan karon, huna-huna sa positibong disiplina, may respeto o paghigugma. Sa positibong disiplina, may respeto ug pagigugma. Mensahe gikan sa Philippine Educational Theater Association, Advocates' Right to Safety Zone ug Youth Advocates through Theater Arts. Positibong disiplina, huna-hunaa. Maayong Sabado sa hapon sa tanan natong mga tigpaminaw. Kini si Hope Tinambakan. Ug dako namong kalipay nga ipahibalo sa tanan nga nabalik na kining atong programa sa radyo sa ikatulong higayon, season 3 na nato kini. Tungod aduna kitay importante nga isgutanan may tungod sa pagamuma sa atong mga kabataan ug kabatanunan aron atong sabton ug katunon ang balaod nga gipasaka sa Kongreso sa panghinaot nga kini maaprubahan sa gobyerno. Kini nga bill ato kining hisgutan usab ug atong palamnan atong pagsabot uban ang mga bisita nato sa mga mosunod nga mga Sabado. Mga higala, aduna di kitay gamayng kausbanan sa titulo sa atong programa, no? Sa una, gitawag nato nig positibong disiplina. Disiplina ang atong gigamit. Apan karon, pagmatuto. Mao na kanatong gamiton nga pulong. Positibong pagmatuto o positive parenting. Human sa pipila ka mga diskusyon atong nabalaan manggod nga medyo makataha, no, sa ubang tao ang pulong disiplina, no? Mao nga positive parenting ang atong gigamit kumpara sa positive discipline. Kung muhisgot na gani og disiplina manggod, naa yung mga negatibo nga panghuna-huna nga mahuna-huna ng ubang mga tao, no, na negative nga impression. Mao nga karon gamiton nato positive parenting o positibong pagmatuto. Sama sa mga niagi nga mga higayon, aduna kitay makauban nga mga bisita aron mo paambit sa ilang mga kahibalo ug kasinatian bahin sa ilang mga eksperyensya, no, ug hisgutanan sa hisgutanan nga positibong pagmatuto. Una kita mo padayon ako sa ipailaila ninyo ato ang bisita karon. Akong nisod nga higala, no. Ang atong guest speaker karong hapuna. Garbo na ko ipaibalo kaninyo kining atong bisita. Mapinanggaong bana ni siya. Wala pa na. Iyon na ko na dala. Perfect. Usa ka mapinanggaong bana, mapinanggaong amahan, o usa-usap kini ka paboritong magtutudlo sa Negros Oriental High School, no? Dili graw siya perfecto, pero ning kamot kuno siya kutob sa iyang mahimo aron mahimong mas mayong tawo matag adlaw. Walay lain ang akong ubos nga higala, ubos na Jones. Ubos na higala og taas og kilid-kilid. Og taas og pasensya. Pasensya. Si Jones Lee, kitay Sir Jones. Hi, mayang hapon sa tanan mga naminaw karon. Yes, no? Kini diay nga programa, Sir Jones, usa ka proyekto sa YATA, no, or Youth Advocates through Theater Arts. Pareho man tang membro ani, no? Inubanan sa PETA Arts Zone Project, inabagan sa Tel de Zone, Germany. Kining atong unang episode, atong balikan ang atong pagsabot may tungod sa positibong disiplina nga atong naisgutan sa duha ka seasons, no? Karon nga gitawag na natog positive parenting.
Ang unang duha ka mga episodes nato sugod karon magsilbi nga kumbaga pagpalig-on ni siya sa atong mga prinsipyo o mga kasinatian ka sa isgutan ng positibong disiplina pinaagi sa at mga interview o sa mga niaging mga bisita ug mga diskusyon ug usa ka hamubo nga drama dili mawala nga atong hamubo nga drama Jones kay mo ni gitawag nato og yata style no. Ang ato ang programa na ajoy Gamay drama. Dahil drama. dili pwede walay drama. Among ipahibalo sa tanan nga ang atong programa karon naka-live stream kita sa Facebook. So sa mga nagtan-aw nato diha sa Facebook ay mo ka ulaw og comment dira adto ra mo sa Yata Dumaguete www.facebook.com/Yata Dumaguete ug sa Facebook page sa DYSR. So sa tanang mga ating paminaw galantaw sa Facebook Live ang kung aduna mo mga pangutana, mga opinion o kabahin sa atong isgutanan karong adlaw ano na tayong phone number nga pwede ninyong tawagan 0915-1060-951. Akong balikon 0915-1060-951. Pwede po mo text or mo chat o mo chat manoon. Mo text or mo tawag ano nga number no? O pwede po sa telephone number 4020987. 4020987. O di ba ka, pwede ra mo magbili ng komento diha sa atong comment box sa Facebook Live nato. Na ako po nag-share sa akong page ron dyan. So, sa akong mga followers dira nga nagtanaw karon ay mo ka ikog o ay mo ka ulaw nga mo hatag sa inyong mga komento dira. Libre ra mo comment, libre ra ang inyong mga opinion. Walay mo husga natong tanan. Sige, andam na kita Sir Jones. Andam na ta. Sige, di nato dugayon kay medyo nadugay naman. Tato ng sugdan. Aniya, atong paminawon kining sitwasyon nga mo'y atong patukuranan sa atong diskusyon. Atong paminawon kining usa ka hamubo nga drama. Ayun ba? Asa naman po kang bataa ka? Dali, dire, para makatilaw na po kag bunal. Op. Pre. Ayaw bunali imong anak. Nga anong dili man? Nga mao man niya itong naandan sa tumang ginikanan. Bunalan aron mo tagam. Tanaw ba nimo epektibo ba ang imong pagpamunal sa imong anak? Oo, nahadlok siya nako. Ang kahadlok ba nagpamatuod na siya nakaton sa iyang kasaypanan? Nituman lang siya nimo kay nahadlok siya sa bunal. Ug wala gud siya kasabot ngano kang galagot. Ambot lang, pre. Naabay laing paagi sa pagdisiplina sa mga bata. Positive discipline. Positive discipline? Unsa na? Ang positibong disiplina dili manakit. Naka-focus sa solusyon, naay respeto ug gibase kini sa mga prinsipyo sa paglambo sa bata. Tanaw ba nimo, pre, epektibo ba kini? Dili nimo mahibalan kung dili nimo sulayan. Maong sulayin na ninyo ang positibong disiplina sa panimalay. Kay ang gugma, kalinaw ug kahapsay magsugod diha sa atong panimalay. Sige pre, akong suluyan ang positibong disiplina sa akong anak. Joshua! Taysa pre, ikalma sa imong kagalingon. Sorry pre. Hayagid kalimti ang pagpanakit dili usa ka pamaagi sa pagdisiplina ug ang gugma dili makapasakit. Kini nga pahimangno gidala kaninyo sa Youth Advocates through Theater Arts o YATA inabagan sa Arts to Safety Zone project gikan sa Philippine Educational Theater Association o PETA. Mo kato mga higala. Ang usa ka hamubo nga drama atong nadungog Sir Jones no. Pasalamatan nato ang atong mga actors no sa mga voice actors nato gikan sa Youth Advocates through Theater Arts. Magkaila ko atong mga tinguga Jones. Familiar. Karon atong hataga gigayon si Sir Jones Lee nga mohatag sa iyang reaksyon kabayan sa sitwasyon. Sa nakadungog ka ganina Sir Jones, ug atong balikon sa atong nahitabo sa drama no. Adunay usa ka bata. Sige, atama-tama muna, sa bata o sama? Sa bata. Sa bata. Adunay usa ka bata nga siguro nagpabadlong makato siya. No, or sa baka ito iyang sala. Dayon, murag, aksyon ka lagot ang amahan, no? Okay. So, iyaha untang Bunalan, no? Dayon, nakaabot si kumpare, murag nakakita na ito iyang planong buhaton, o gipugnan siya sa iyahang kumpare. Kumpare, magsiguro to niya, silingan siguro to niya. Or silingan. Murag silingan to niya, no? Unsa may imong initial nga reaction ato nga sugilanon, Sir Jones? Yeah. So, nakita na to nga, ang usa ka amahan,
reactive siya, no? Dili siya responsive kay Reactive. reactive, Nga no? ato nang timanan nga Kay sa imong intro ganina, wala ta kabalo kung unsa bay nabuhat sa bata. So ang nakita lang nato dayon it's ang reaction sa amahan. Correct. So klaro kay nga ang amahan wala gud lamang niya gipangutana kung unsa bagoy nabuhat. Okay? Siguro sa towards the end pod kung paminaw nimo ang amahan, wala siya laing pamaagi sa pagdisiplina. Ang pagpanghadlok lang, pagpanghulga or pagbunal. So sa imuhang tan-aw maoray yang naibalaan. Maoray ang naibalaan siguro. Okay. Murag mo magud po na yung mga napasa nga mga naandan nga mga pamaagi po sa mga ginikanan po siguro niya sa una. Dili po nato masisi ang mga ginikanan kay kita pod gadako ta sa mga ingana nga pamaagi sa pagdisiplina. So nakaingon ta nga maulay atong pamaagi or option nato sa atubang sa bata. Tinood, no? Pero balikan ako to imong giingon nga term, Sir Jones, nga reactive, no? Kasagara gyud sa maginikanan murag ingon ana ang mga pamagi, no? Nga mo makakita na tag sayo murag adto ta mo react sa sayop dili ta mamitag sa ta unsay hinungdan. Oo. Kuan man god, nakita nato na ang mga ginikanan karon uban no dili tanan ang uban it's comfort na nila or munay automatic dahil nga reaction kung naingana nga problema kay siguro may nadaka nila kaduwa wa sila kabaloon sa ilaing pamaagi sa pagdisiplina sa bata. Sayon naman gud kay siya very comforting, not comforting but comfort sa komportable ang mga ginikanan kay gato silang gitawag og short-term goals ni siya. Sir Hope no, ay Kuya Hope no? Sir Hope, Kuya Hope. Pilira. Kuya Hope. Sir Hope. So short-term lang. So pasabot kung ganan sila ang bata nga mahilom dayon, bunalan para mahilom. Kung ganan lang mahuman og ilis og sanina, bunalan para magdali dayon. So dili ma-explain, dili mapungkuan, mapasabot sa bata kung ngano bang kailangan magdali. No? Murag gagdali man good po, Sir James. Lagi. Murag mas maid gay itong dali nga pamaagi po siguro. Lagi dagan ningon nga dagang dali nga pamaagi. Pero short-term goals lang siya. Imong tanawan nimo kung sige kag gadali sig pamunal, tanawan nimo ang long-term goals. Unsay mahitabo sa bata na ugma damlag. So importante gud nga lingkuran pungkuan kay sa nabasa na ko nga libro, ang parenting ko no it's really the destination but the journey itself kay na may klase-klaseng development ang bata sa pagdako niya. Yun na tanong nga isgutan nimo, Sir Jones. So, at ito ni ipaklaro sa ato ang mga nagpaminaw karon sa ato ang mga audience diya sa atong live stream nga katoy mong giingon nga it's not the destination but it's the journey. Sa Bisaya pa dili na to hunaon kung unsay iyahang kapadulngan diretso no. Pero giunsa ang pagpamaagi no. Sa ato pa unsa may example na, Sir Jones? For example kaning sa sitwasyon sa bata karon. Unsa may posibleng journey niya aning kung ingon ani ang pamaagi sa mga ginikanan? Siguro kay ang journey man god kung ato siyang pungkuan og sabton gud ang bata no. For example kung nakabuak siya og baso and then imong bunalan dayon, do you think na mabalik tong nabuak ka baso? So kailangan una it's imo sang i-provide ang warmth og pagsabot nga nasamad ba ang bata, imo sang tambalan, then usa nimo ihatag ang structure. Kay kung atong pasagdan lang nga dito og bunal, magkadugay ana kung ang bata na siya makasala siya, dili na siya mo tug-an nimo. So dili na wala na siya pagsalig. So ang gibuild man gud nato ani sa bata it's a character niya nga pagdako niya damlag pohon nga na siya'y trust nimo. So mugunay una nimong i-build, dili ma-build ang trust og ang pagsalig dayon. So kinahanglan siya og time pagsabot sa bata. Correct, no? Kanang nakasulay mo guguan na sa una kanang hapit nakabuak guguan kanang botilya gisudlag tubig ba. Nabuak siya din nihilak ko. Diyan ako mamangano kanihilak. Kay nahadlok og kasabaan. Di ba? No? May gani ra po to akong mama kay taas-taas pag pasensya. So gawa siya ka, ngano man kang muhilak? Sige, mangutan unti ka, unsa imong buhaton sa sunod para dili na mahulog.
Sakto. no? Okay. So, murag ni take time po na akong inahan pagpangutana. Dili kay, wala ka. Yeah. Yan ang Dili siya reactive, responsive siya. Pero ang iyang giuna dayon, kung okay lang ba ka nga na wala ba ka nasamad. Tinuod. And then nisulti siya nga ano kanihilak gi pangutana gud kung unsa ang imong emotion sa bata. And then kaduwa ni follow up siya og structure. Correct. Importante man nga ulay na tong pag-structure kaysa nakabata og kuan baso then imo din i-structurean, imo din yaw-yawan nga dapat dili nga na imo sang ikuan nga safety bang bata. Kay ang nasabtan for example hope no ang nay mga bata karon nga papaulion og sayo sa ilang mama gikan sa eskwelahan o tinuod man na papaulion og sayo nayuban mo paulig sayo tungod kay makaingon sila nga mauli sila sayo kay ang rason nila mahadlok sila sa ilang ginikanan. Sayop siya nga konsepto dapat mauli kag sayo kay kasabutan ninyo na sa imong mama ug papa. Silbi kasabutan dili kay niuli kag sayo tungod kay nahadlok ka niya, di ba? Bitaw. Sa mga nagpaminaw dira, ilabi natong mga batanon, mga kabataan o mga ginikanan baka diri nalimog ko tulog mo kamera. Asa man jud ana kani dire. So sa mga nagpaminaw nato, nagtan-aw nato diha karon no. Pangutan-a daw yung kaugalingon. Ilabi natong mga bata pa mo, batanon pa mo no nga mahadlok mo muuli og dugay. Unsay rason? No? Unsay rason kanang mahadlok mo muuli og dugay? Kato ba kung tama sa ang uban kasagara gyud mahadlok kay makasab-an. Mabunalan, no? Dili man unta na mao ang rason gyud no? Ang rason gyud unta nga di ganahan mauli og dugay kay una delikado. Number 2, adunay kasabutan no tali sa ginikanan ug sa anak. Sabot mo nga alas 8 na nagyud sa balay. So it's not about being reprimanded, but it's about kumbaga honoring that kanang inyong sabot. Ang pagsalig sa ginikanan no, ang ang inyong pag nagsabutay ninyo sa inyong matagusa. So kana no siguro balikan nato no ang ato ang mga reasoning, ang ato mga rason no. Naada tayo pag-greet diri no sa ato ang live stream. Atong i-greet sa karyot si Papa Jams Vlog. Mayong hapon, Idol Hopia. Shout out watching from Manhuyod. Uy, abot tag Manhuyod. Shout out sa mga taga Manhuyod dira nga nagpaminaw. Labi na ka nga Papa Jams Vlog na siya vlog po dahil. No? Gipasabot man sa parents why nga kinahanglan mo uli og sayo. Sa ato pa, importante po sa mga ginikanan nga mga nagpaminaw karon nga i-explain po og tarong nga nung kinahanglan mo uli og sayo. Dili kay inon nga bantay ka kung dili ka mauli og sayo. So kanang bantay ka wala ta kabalo kung unsa ba ni pasabot. Para madali ingnon ra man diri bantay kung mudog ka mulig sayo ako kulapahon di ka. Okay. So wala na tagan og katinawan nga no matuod kung kinahanglan mo uli og sayo. Mauna nga pa, for example, makabarkada na. Aksyon ng mga nana sa edad nga makabarkada na, no? Kaya makabot sila alas 7, alas 8, kaya practice og sayaw siguro to niya. Lingaw raman di ay. Wala man naka-feel og threat. Wala man naka-feel og kahadlok or kasul. Sayop dito sa mama. Ang ako ra ni kahadlok ka nangyarang kulata dili raman di okay raman ay diris gawas. No? Pero kung na-explain tog maayo nga bisan pag-ingon ana responsibilidad gyud gihapon. Takto ba? Responsibilidad sa usa ka ginikanan, no? Nga safety ang iyang anak labi na kung minor de edad, no? Naapag gihapon gyud sa tawagana sa under the responsibility of the parent, no? So kinahanglan ma-honor ang kasabutan. Katong mga daghang pangutana sa kabantay ka sa drama ganina sa sige. Daghan kay mga pangutana tong iyang kumpare. Kadumdum ka sa mga pangutana ato? Ako unsa nang positive discipline. Before pa na just kana ko imong bunalan imong anak mo so makat-on ba siya no daghan kay mga girat-ratan nun to niyang pangutana to yan. Mga kumpare. Unsa imo ang matubag atong mga nangutana man to siya nga kuan nang ningon to yung kumpare nga naka-appeal dito og seminar dagway siya no. Kay kabalo man siya positive discipline and positive parenting ningon siya nga nito ba ang imong anak tungod kay nakasabot siya sa imong gisulti or nito lang ba imong anak tungod kay nahadlok siya. Lahi-lahi man gud na kay for example nito siya kay tungod kay naay bunal. Layo siya kay nito siya kay nakasabot siya. So duwa siya ka klase mo say makayon nagpareho lang pero at kung ato siyang tan-awon pareho na ng layon sa circus, di ba?
Kanang layon kay moambak man asa siya sa kalayo sa circus, 'di ba? Mutuo siya sa iyang master kay na may latigo pero wala kabalo ang layon ngano siya nilukso. So ato po na siya i-interview sa puhon ng layon. Maulog na sa Sir Jones nga atong mga anak gihimo na tong iro. Oo, tinuod ni nga na. Gihimo na tong raglayon no nga sit Sit. Oh, no, anak. No. No. So Yes. wala po kabalo sa konteksto sa unsa nang no. So kailangan ipaklaro na kay kung mabuild mo na siya hope, kung makita nato nga mabuild mo ng trust sa imong anak, makita nimo na siya makita nimo ang effect sa long term. Like, for example, ang among anak kung moadto mi di ba ang mga ginikanan, ang ipahadlok din sa mga anak kay kwaon ni Manong Guard, di ba? Kwaon ni Manong Guard, Guard. antay na pulis, Police, Manong Guard, wakwak, nurse, gaputi na injection. So, inga nang pangpanghadlok. So, instead nga inga na, for example, akong anak, ipa-inject, nakambrasan og iring, I have to sit down with him, ningnan ako siya nga, injectionan ka for anti-rabies, and then, sakit ang injection. Ang mahitabo manggod kay ang ubang ginikanan, ingnon nga, walay sakit. So sugod pa lang pag inject niya sakitan ng bata, makuha na nimo nga ay nanay, nanguwat si mama. Nanguwat si mama. Nanguwat si mama nga mara ko nung pinakaglamiga. So nasalayo na mo na katong nato mi provincial hospital kay pa-inject. Nisulod lang akong anak, pa-inject siya. Then akong ginanang anak, sakit ang injection but it's good for you and it's okay to cry. So pag sulod na dito, nipungko siya, gi-inject samtang gawal tanan tong mga batang gasunod niya. Siya relax pero kahilakon, okay ra mo hilak, kapalo ara siya uska buok. And then naman ang injection. And then sukad na adto kung mobisita mig doctor like dentist, kung na mga injection and check up, siya na mismo ang itunol niya ang kamot. So inga na ang ginabuhat nato nga long term nga pagtan-aw. Kay kung mabuild na ang trust sa bata and routine, ikaw nga ginikanan dili na ka maguyod sa imong anak. Na pailaing example, mo grocery, imong i-explain nga, maulang ni atong paliton. Explain na una, hilakan pa na, then kaduwa na, dili ka mo negotiate, kung muhilak ka, muya ka, dili ka mo negotiate. And pagkadugay na, like kami karon pag mo grocery, then ako na siyang, yun nga, ganahan ka, ano yun siya nga, nanatay nga na sa balay pa. So muna ginatawag na to nga long term nga, pagtanaw, dili kay, karon lang, hadlokon ng bata para mahilom. Kasi tinuod nga, maglangas ang bata, okay raman niya magtiyagit-tiyagit pero ang ginikanan maulaw manggod sa palibot. So muna na imong reactive. Ipadakop sa guard. Oo, tawon si guard or padakop sa pulis. Luya pos mga pulis sa guard. Parang na kayo ang pananaw sa bata sa gwardiya. Gwardiya sa kuan, mga mall. Pero tinuod bago rabi ako nakabisita po og mall. Mall, nagmalling ka? Kuan nakadungog jud ko usa ka inahan nga nag-explain siya sa iyang anak, no? No, chismoso biyata no. Oo. Ngita naabot ta diri ha. Pero tinuod nakadungog gyud ko ginahan nga nag-ingon siya sa iyang anak nga mahal man gud to, wa man tay kwarta. Nga na ba, di ko kabalo kung asa dapat gagikan to ilang istorya or asa to padulong po nilang istorya. Pero mo akong nadunggan sa usa kay nahan nga nag-explain siya sa iyang anak, no? Yeah. Siguro siguro ganahan ipapalit tong iyang anak. Yeah, napoy ang gitanawa na hope it's ang ubang ginikanan tungod kay ang external nato nga kalibutan, di ba? Wow, external. Paspas kay ang lihok. And then kung nakay batang gigalam, muhunong gud ang oras. You will mo take good siya time sa pag-explain sa mga bata. So importante nga lingkuran. Kita manggod nga sige tagadali dagantang problema, dagantang asikaso. Kay tagpas-pas-paspasanay tanan. Pero sa mga bata, kailangan gud nato sila pungkuan and then i-explain nila kung unsa bagod ang tinuod, no? Kana ang tinuod dili kay magama-gama tag istorya nga dili pod tinuod. Kana no kay busy magugay ning mga ginikanan sa Tinuod. Kana mong gadali ka de mo lingkod ba kag mag-explain sa bata mo naghasol man kayo. Yep. Nainingon nga busy gud kay kuno sila, like for example sa eskwelahan gatudlo ko nay ubang mga bata kalagmitan na ang mga bata nga gamay og grado nay problem sa performance sa school dili ginabisita sa ginikanan in terms of kung nay mga meeting. So minsan sir walay time akong ginikanan. Always sa mga ginikanan kay ginikanan naman pug ko. Tagaig bisag 20 minutes per day ang pagkuyog sa imong anak. Ginatawag na siya emotional banking. Every day nga imo na siyang spend sa imong anak 20 minutes like games. Di ka mangutana, siya ray bahala sa iyang kaugalingon nga dula sa iyang rules.
and makigdula lang kaniya, tagay lang siya 20 minutes and that will accumulate and that will create bond and trust sa imong anak nimo. Sige, ato na pong pahinuklogo na itong mga tigpaminaw karon. Pila man ka minuto inyong gina-spend with your children, no? Kauban ang inyong mga anak na makigdula lang, no? Walay daghang rules, walay daghang dula lang siya. tagaan lang nimo time, nang imuha lang dira na kadiha presence nimo ug ang imuhang pakigalubilo sa iya, no? Yep. Kaya ang challenge ron, tagaan na lang mag-cellphone. Oo. Okay, tagaan lang cellphone. Sa mga ginikanan dira nga aron mo hilom ilang anak tagaan na lang gadget, wala mang hinuklog tagamay, no? Okay. Kinahanglan kabahin no good po na daw, hindi man ko parent, no? Pwede ka man ang parent, no? Pero sa ako ang opinion magud na Sir Jones nga kabahin na sa imuhang dili lang kay responsibilidad. Imuhang sana imong gipanumpaan sa panahon nga imo nang gipadako na imong anak, no? Nga gipanganak mo na nimo part yun na sa imong angay buhaton nga mohatag gyud kag panahon. Dili pwede nga rason nga busy. Ang dapat part sa imong pagka-busy ang panahon uban ng imong mga anak, no? So dili nato laktawan ang pag-explain, paghatag og katin-awan ngadto sa atong mga kabataan ngano ug unsay mga rason sa mga lain-lain nga mga butang. Ako ang tagag example, Hope, no? Like for example ang mga bata ron na may cellphone, no? Ang akong anak gina-practice ko namo kung mogawas mi dili gud mi mo gamit og cellphone. So kung muhatag kag structure sa imong anak, mean ka nga walay cellphone, ikaw pud mismo ginikanan during kung magkaon ba mo wala po kay cellphone. So klaro nimo na kay dili ba na sila moto sa words lang, no? Dili nila masulod dayon sa ilang pangunaunaan ang words. But tanawon nila ang action na imong ginabuhat. So careful pug ka kay men ka walay cellphone ron. Then gadula kuan pug kag cellphone nimo, gatanaw pug sa imong cellphone. So unsa may tawag ana Sir Jones kuan mirroring. Okay, ma-mirror sa bata. Ma-mirror sa bata ang imong action. And then kung kuhaan po nimong cellphone, for example, ina nimong bata, kuhaan ti kag cellphone, dayon katong na minute nga gikuhaan nimong siya cellphone, unsa po'y activity na imong gibuhat, katong wala siya cellphone. Kay kung kuhaan ti kag cellphone, nga wala po ko'y gibuhat nga intervention or dula or makipag-talk nimo, ang bata maghunaw na siya nga idol siya. May ngana ba mabutag ngana. So kada pong wala lang kuhaan ti kag cellphone mura na noon og kuano murag sana ma-detach na noon ang bata po, no? Bitaw. So Sir Jones, kaning mangutana ko kabahin nimo aning bill, no? Kay murag naay gipasaka nga bill, no, sa Congress. Yeah. Kabahin aning positibong pagmatuto, no? Unsa man ni ka importante Sir Jones? Ug nganong kinahanglan man ta nga naay balaod? Yeah. So naay House Bill number 1269 and na po tayo House Bill 2036 na i-discuss niya sa Season 5 and Season 9. Tama ba? Season 5 and Season 9. And then, and then mag-invite tag mga lawyer nga sila good mismo ang maka-explain ani nga balaod. Pero sa akong pagsabot, sa balaod kay gipabasa mangguguan eh, at ang uban na basig makunauna mo ni gamag balaod para presohon ang ginikanan. Dili nga na, no? Bas mo maguna ilang kuan nga sala sa ginikanan, presohon ko no ang ginikanan kung mapasa ni nga mga balaod. Dili nga na ang balaod. Ang balaod it's dako siyang tabang para sa mga ginikanan. Ang usan dito nakita na ko nga maayo kaayo para sa mga ginikanan is mohatag siya support in terms of training. Kay di ba? Kita mahimo, for example, kung ganahan kag mahimong doktor, mo eskwela ka, mayan ka mahimong mechanical engineer, mo eskwela ka, pero kung maginikanan ka, walay eskwelahan. Walay eskwelahan. Usa sa rason nga nung nag-season 3 ta, prod, is to support na mapasa ni nga bill. Pero di man ta makakuha og suporta sa atong mga tigpaminaw Sir Jones ko di ato mapasabot nganong importante ni siya. Mo nang I want to talk about the English na ta. Ganana ko isgutan ang kumbaga let's talk about the elephant in the room, no? Yeah. Kanang kini magud mo ay pinakadako yung kontrobersya. Or pinakadako gyud nga rason o reasoning sa mga ginikanan ngano silang muhatag og kanang pagpanapat sa ilang mga anak. Kanabang
gidapatan man ko sa una, okay raman lagi ko. O di ba, o kanang mga rason nga gidapat og wala ko dapati sa una dili ko mahimong maayong tao pareha karon. Yeah. Kana- Dagang, kana- imong reaction na Sir ang akong Jones. reaksyon na daghan kay mga tao nga mao nay rason, pero pwede mo balik na sa tong kaugalingon and then pangutanon na to tong kaugalingon. How do we react in times of pressure? How do we react in times of natay giato ba nga problema? How do we react or respond to mga Stressful. challenges and stressful nga maabot sa tong kinabuhi? Pag naganay kay trigger pa, for example, na traffic and then na mo cut in mo then mo chagit din kasi imong salakyan or motor makigsumbagay gud ka. Asa na gikan? Asa na siya gikan? Asa na gikan nga anger? Kay ang uban makaingon nga okay lang ko because pagbasa nimo for that particular moment of time, okay ra ka. But kung may mga trigger moments nimo nga manuntok dayon ka, muchagit dayon ka, asa na siya gagikan? Posible. Oo, di ba? Murag daghan tang kailanan nga nakit ang mga unana no. Karon, di ba? Daghan. Mao na atong bantayan no kay usahay makayunta nga okay raman ta. Pero sa mga panahon nga dili ta aware sa ato ang mga reaksyon sa lain-lain nga mga stressful nga mga sitwasyon. Sama sa ehemplo nimo Sir Jones no nga gihatag nimo nga ehemplo nga kanang mga sitwasyon diya sa kadalanan sa mga Tinod. sa tawag na road rage. Road rage. Oo. Daghan kayo na uso kay naron sa mga sa TikTok, sa Facebook, kanang lain-lain nga mga mag-trending nga daghan kayo mga init ug ulo dira sa traffic o init ug ulo diya sa mga kadalanan. Kamayng bikil, Magpusil, magsumbagay. magsagitanay, magdukdukanay, asa man ni gikan. Asa man na siya gikan. So, Mao ba kani ang atong giyon nga okay ra ta? okay ra ta. O kanang pagpangdapat sa inyong mga asawa, sa inyong mga anak, okay ra ba ta? Ano kanang mo kuan mo guna siya no, mahimo siyang excuse for the word but mahimo siyang excuse. Yeah, excuse. Kaya bang gidapatan ako kung asawa kay gihigugma man ako siya. Yeah, tinuod. Kanang atong i-connect or atong i-relate or atong i-associate ang pain or ang paghatag og kasakit sa ubang tao sa pulong nga gugma. Gugma. Sa may imong reaksyon na surgeons. Gani no kumingon sila nga like pasakitan ko no, love ko no nila ang bata. Like for example, naabot pa dagay na sa mga 90s nga mga bata kung kahinumdum pa mo kung magpahambugay og parents no during the 90s. Ngamingon nga gibunalan ko ni mama magpapa kay love ko ni mama magpapa. Di ba? Antod karon makaingon sila nga that is a form of love ang pagpanakit. And then naong ginginan akong estudyante nga sumbagong tikaw ron. And then, pag muani mong mamagpapadere, mangutana nga no tikaw gisumbag, ingon tikaw nga, love na ko tikaw. So, unsa imong reaksyon? So, ilang i-compare or ilang pareha ka kuno ang gugma og pagpanakit, which is dili. Kung hunaw-hunaw ni mo si John sa naay mga ginikanan nga magkatigulang ang ilang anak sukol na. Dayon, dili man dili ni siya ano ha, this is not an isolated case. Makakita tag mga sitwasyon nga kanang tigulang na gyud ang ginikanan nya ang ama ang mga anak na pud may mo nagdakapwesto sa sakto nga mga pangidaron, sakto nga panarbaho. Dayon ila na pong dapatan ilang mga ginikanan. Bitaw, sakit kay Ay na. gadi na nga gragog ka ma, gadi na nga gragog ka anak. Murag saan na nabali na pud. Ano? Nakoy nabasa nga libro na ang kuan ko no ng murag the best thing ko no nga mahitabo nato kung magulang ta as a parent is that bisag wala nimo gina-require ang mga bata nimo nga moadto nimo, mobalik sila. And that is the greatest gift ko no para sa mga parents nga bisag wala nimo gina-require nga oy ani mo dere or tabangi ko or something, pero once mo balik sila to find comfort, ma-feel nila ang home nimo nga ikaw ang panimalay nila and safe sila nimo. Mo na siya murag nami na paminawon. And siguro Sir Jones, panghinuklog na pud ni sa atong tanan no, ilabi na sa mga ginikanan o sa katong mga niagi pagkabata or sa mga kabatan-onan karon nga kanang moingon mo nga mutuman mo sa inyong ginikanan, is it really because you love them or is it because you're afraid of them? Yeah. So Ano, murag lahi siguro ang love man gud ako si mama or nahadlok man gud ko ni mama. mahadlok manggod ko ni mama. O lagi? No, fear na no hindi na ingon nga kanang tinud-anay gyud nga kanang I will do this because I love my parents.
Saksi ang mga hanger ana ho. Kaya pili, si mama mo palit og sa set nga hanger, di ba? Pila na may bili mo sa tulo duwa kay mga bungkag ng hanger. Don't leave me hanging. O mga belt gid. Mga bakos, mga bakos, no? Klase Bakos makana gid. Yeah, mabunalan gud ka. Bitaw, no? Kana, speaking of Bunal, Sir Jones, kanira bagong hilabi na ning mga taga 90s, taga 80s, kaning mga... Kita na, 90s. Kita na mga batches, mga kamagulang-magulang na to gamay, magpahinambugay pa ning Facebook. Magpahinambugay pa, magpalabuanay pa ning Facebook. Mas grabe ko sa una kay kanang kuan kaning sa to kani hanger ang ako. Mas grabe ko sa una kay kanang sani bayabas. Mas grabe ko murag proud pa ta kaayo nga ni agita ani nga mga lain-lain nga mga bunal, no? Murag nahimo na ni trending pag uningon na mga post nga proud kayo ta nga mga niagi ani nga mga pagpamuna sa mga nagian natong klase-klaseng mga bunal. Unsay mo kasulti na, Sir Jones? Kung sabto na to ang Filipino na identity, hope no. Hilig kay ta nga from that adversity or kanang delikado nga sitwasyon, convert after pila ka years, we will convert it into a funny story. Kanang kalatawan siya nindot and something. Pero remember that always kung ikaw ng bata nga nagpahambog no nga lami ang bunal, remember unsang emosyon ang imong gibati katong panahon diin gibunalan ka. Ato ko nang balikan kay karon kay ang uban malipay magkatawa naman because naagian naman na nila. But tanawon nimo balikan nimo unsa ang imong emosyon. Nakita ako nabunalan man pug ko. Sakit gud siya, mangurog gud sa kasakit. Katong ako Jones kay dumot yun do. The last time nga ako ma-remember nga gibunalan ko sa akong papa, dumot yun. Kanang di na ko gumuhilak, di na ko mutingog, dumot na gyud. Then because of that, niundang sila bunal nako. Kay nakabantay naman sila nga di na ko mo respond to anything. Kay mura okay bunalik okay, mura mo ana ba? Nabot ko ingana ko kamal dito sa una. So that's that time nga mas I think naka-realize po siguro ako mga ginikanan nga kuan kay ko nga pagkabata ka nang huna-huna gid ba. So arima ko mas matandog ko kung ila kong istoryahon. Nga ganahan day ka nga imong mama maingunan ni, maingunan na. Ano mo ko sige, hindi na. No, ganahan ka nga mabalaka imong mama. Magsige miguna-una kung naunsa na ka dito sa gawas, ganan kayo na. So, mas maguna-huna na hinuon ko ba? Yeah, muna gibulong bisag pangutanon na ako mga estudyante karon og balikan pa nako tong bata pa ko. I think muna gibulong nato as mga bata nga sana napungkuan ta and then nasultian ta sa tong ginikanan nga heart to heart. Di ba pila man kana latong icon sa Facebook karon kanang mga minaw karon. When was the last time nga nakipag-talk ka sa imong parents, katong bata pa ka or karon, nga nagpungko gud mo and then gisultian ninyo nang heart to heart gud mong duha. When was the last time? Nahitabo ba or wala ba gud nahitabo? Ambot lang Sir John sa I know certain families nga ingon ana ang ilaha kultura sa sulod sa balay, pero para sa ako opinion na nako po ni siguro di po makaoy ng uban sa opinion, pero kasagara ako makita gyud sa pamilyang Pilipino dili na siya normal. Murag awkward kayo na sa ginikanan nga maglingkod sa ilang I love you. Kumusta man ka na? Kumusta imong adlaw? Mo ni akong gibuhat karon, naguul ko, nasakitan ko, dili kay na siya normal. Ino na kana, mo na nakatunan nimo cellphone. Namiris. Kaya pag-abot sa balay diretso, pakugas dito, wala na panahon ni pangumusta. Nga unsa bay gibati sa imong anak gikan sa eskwelahan, na ba siya mga gipamati, na ba siya crush, I think dili pud ta train sa pagpangutana sa mga bata. Like for example kay usay kay ang atong pangutana is answerable by yes or no naman. Like kumusta ka? Kaon na ka? Wala pa. Okay. No. Kasi mga assignment. So I think ato po nang tanawon unya unsa to mga pangutana kang maayo para makipag-talk sa imong anak. So challenge nato na sa atong mga ginikanan nga nagtan-aw din. Basta sa mga kabataan nga nagpaminaw karon. So, kumusta daw inyong ginikanan or inyong mga anak karong adlaw? Gaunsa sila karon? Paminaw lag og gaunsa sila karon. Ug unsay inyong bation samtang magdagan na siya nga istorya. Kung di ba awkward. Kung awkward, mura kinahanglan nato anaron atong kaugalingon. Oo. Dahil mga comments na diri sa Facebook, Sir John, ingon si
Niki si Franca familiar ni siya, no? Ingon siya nga, importante gyud mo gahin og oras sa imong mga anak o sakop sa panimalay. O bago ra gyud ta nagisgot. Yeah, importante kayo. Timing kayo ang comment yun ni Sir Nicky. Naingon po diri si Melard Manugura, familiar po ni siya. Mura kay ilakuan eh. Ayun siya nga, ang uban man lagi, ginabili nila ni Miss Rachel ang pagbantay sa ilang anak. Kailan ka ni Miss Rachel? Yes, kaila ko na. Siya nang, I think, usas po siya sa pinakamaayo, no? Nakita man ako na siya sa TV. Pinakamaayo in terms of reading and colors and games, identifying some words. So, mo siya online tutor? Ano mo na siya? Yeah, mura siya, kontra siya sa Cocomelon or something. Pero again, kung ibilin na to, like for example, kung ibilin mo ang bata, nabantayan lang nako, no? So, ibilin lang ang bata nga mutanaw mutanaw cellphone o mutanaw sa TV, nabantayan ako kay nay murag delay sa speech. O mura ko nabantayan nga lahi po tong sa unang nga time nga makipag-talk good ang bata to bata ang negotiation. Nanang tanaon sa bugod ang positibong disiplina. Sa nabasa na mo nga libro about positive discipline, it's a non-violent, okay, dili siya pagpamunal. It's solution focus, so mangita solusyonan god kung unsa ang naa, respectful, and also based on child development principles. Kana good upat. So na siya trust, na siya solution focus, na siya sa tungkol sa non-violent, and then tanawon good ang pag-develop sa bata. Child development, no? Nakailain-lain mga stages ng development sa bata, no? So, sa tanggal, naapa siya sa edad nga 5, 4, lahi ang iyang mga panginahanglan. Lahi ang panginahanglan. Lahi po ang panginahanglan sa mga puya. Lahi po ang panginahanglan sa mga nana sa 12. No? 12 or kanang mga 17. Lahi na po na sila. Kanira bagong mga nasa 13, 14 mo ni pinaka mga rebelde. Anong layas-layas ka to? Mo na edad Jones nga ingnon ka nga. Ay sige nga na kay bata pa ka. Di pagkataon-taon. Kung di mga kabaluan ng tigulang naman ka. Oo. Wala naman dyan ka, bata ka or tigulang. Yeah, katong mga naminaw po ako mga estudyante nga mulayas kuno sila pero muuli ra mapugpanihapon. Wala pa. Buang sa. Kana magong mga lain-lain nga edad, ilabi na ng mga ingon ana nga edad no nga nana sa mga edad sa imong mga estudyante Jones, mga kids. Mga 13 anak. 13 nga to sa kids. Kuha na sila no, murag nanay sila gipangita nga independence, no? So, na-question dire. So, magsigi ba og adjust ang parents according sa edad? Dapat lang. Dapat lang. Kay katong matod pa sa mong ginasulti, it's not the destination but it's a journey. So, puyo good siya. Mugani ko ang importante sa ginikanan. Nato siya sa balaod nga para makasabot ang ginikanan, ang development sa bata. Unsa bay panginahanglan niya. Kay dili mapud nimo kuno no ang puya or 6 months ingnon nimo nga no. Gihilak siya ingnon mo no. So something ana. Ito, balikan na to tong imong mga estudyante Jones. Kanang idara ba? No sa pangutana nga kinahanglan ba mo adjust ang ginikanan. Okay? For example, kaning 13, 14, 15 high school, naana ni sila yung mga kanang pagpangita sa ilang self-identity, no? Munay dapat pangandaman. Katong gingon ako nimo ganina nga emotional banking, magsugod to siya sa bata pa hantod kana nga pangidaron. Kay kung dili nimo ma-capture tong early age sa bata, wala ka nakabutang niya og trust and pagsalig sa usag-usa, maglisod na ka. Maglisod na ka sa 13 kay mo man ay ginatanaw nila karon nga gikan sa puyas, gikan sa bata pa hantod mo dalaga or mo litaw na. Kailangan i-build mo ng trust and emotional banking and bonding sa bata and negotiation and also katong routine and structure. Pag mag-develop na nimo na, pag mo action na sila og pagkadalaga mo, balik ra gyapon sila nimo. Kabalo na sila. Pero kung gisugdan nimo pagpamunal o pagpanguwat, posibleng mauwat pag kapag abot na nga pangidaron. Makat-on po ng anak, no? Makat-on mo rason nga dili maayo nga mga rason. Nawala imong lives. Oo. Na-comment na rin, no, si Elizabeth
Bikoy Kitay, familiar po ni si Jones. Oo, ako na Siya asawa. Brag nangandam na gini si Elizabeth kay ano siya, teenager jud ang lisod karon. Ako nang ipasaka ni mga pangutana Sir Jones kay mao magud ni dayon ning komento sa mga millennials, sa mga amtong no kami siya. Mga kabataan naron lahi na gyud mo nang kinahanglan gid ibalik ang kuan daw. Ibalik ang pagpamunal kay di na daw madalag may ning mga bataan ron kay mga kuan ako no mga ulo, mga may namurason, mga yunana, do mga pawok, Pawok lagi. o sa may mga kasultiana. Siguro dagay nalain magunang generation no. Siguro kay ang generation karon exposed na kay sila og information. So dili na sila basta-basta mo tuo. Ang old manggod nga generation kay ngon sila may nakabalo sa tanan kung nasa lay i-impose no, i-impose na nga mo ni tinuod. Basig kung dili mo agree, pasabot isuwail na. Atong tanawon, if dili mo agree ang bata o ang batanon, pungkuan na to atong tanawon. Mag-fact check ta or tinuod ba asa bagi ka ng source. Pero kay ang sa una manggod kung ang mga kita, kung ingnon ta sa gulang nga nay manananggal dira, muto na tanay manananggal. Di kita mo ingon nga tinuod bago na siyang ga-exist. Karon kay ang mga bata kay exposed na sa information, siguro kung dili mo tuo, for example kung nakay gihatag nga idea, hindi siya mo tuo, and then pungkuan ninyo na may time. Correct. Nayon, kung bago ra jud ni comment rin, ni comment si Ma'am Cherry Blossom, ningon siya nga lahi na jud ang bag-o nga generation karon. Tinuod man gid po na. Tinuod, lahi god, lahi ang Tinuod jud ang lahi na. Pero kung ka maka-remember ka, katong high school po ta, giingnan po ta sa mga tigulang. Nauna na to. Nga lahi na po na to generation. So, taga generation, lahi-lahi god siya. Aton na siyang dawaton. Correct. Siguro sinindot kay na Sir Jones, okay? Di na to kalimtan nga akong balikon tong imong giingon Sir Jones. Mismo kita sa atuang batch sa mga bata pa ta. Mo po'y komento sa mga katigulang lahi na gid ning mga kabataan. Samot na magpatato-tato ka adis-adis ka atong panahon na. Bawal pa man ang tato-tato. Adis-adis. Karon kay uso naman ang tattoo as early as teenagers na anay mga tattoo. Piercing ana, di ba? Piercing and all no. And again, katong giingon nimo Sir Jones, so nga grabe ang access to information. So ang mga kabatanunan karon daghan ang makatunan diha sa social media, sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, sa uban pang mga platforms. So mas somehow na advantage in terms of access to information. So kung kusog na mo rason, kabalo na mo ingon ana as early as sa nga edad, it's because of their exposure to whatever. So I think natay may mo ana. That's already the reality. Given na siya. What we can do siguro as adults is kita ang mangitag paagi to communicate and connect. Andi lang kay connect to understand siguro. Understand. Nga asa naman ni sila karon. Kay kanang moingon ka nga lahi na gyud sila. Unsa may nakalahi. You have to identify that, no? Kay magsuon lahi mangani, di ba? Correct, no? Pero nag-uban nga bunalan nagsuon kay mangisitong. Pero anyway, so klaro na nato hope na bisag unsa pa na nga generation nga moabot. Ang importante lang the banking system god and trust and love kakuyog sa imong anak kasamtang bata pa importante gud siya nga maban as early as possible para pagdako niya napay chance na, di ba? Correct. No, naingon diri nga kinahanglan patasan ang pasensya kay nag-usob ang edad sa bata. So gawas nga nag-usob ang edad sa bata, nag-usob pud ang panahon. Ay nagkataas pud ang mga palaliton. O kana pud diya. Nagkamahal ang palaliton, nagkadako ang problema sa kinikanan, magkamubuang pasensya. Magkahurot ang hanger. Di na mo muna kay mahurot ang hanger. Pero napoy ni commentary nga dako gyud ang impact sa mga bata kung dili ma-meet ang developmental need sa iyang edad. Tinood na siya. Kaya na mga hamtong na pero binataon gyapon nimo paagi, no? Dili na siya Samot na tong mga bata nga kung pabasahon tapdag bunal. Tinood na magbasa ang bata niya tapdan na siya bunal. Makaingon kay kag taga Hogwarts ng mama kay naay. Magic wand. Esperados bunal ano. Taga Hogwarts daw ni si mama kay taga sayop na ko bunalan man. Nag-hello day ang atong kuandri atong amiga nga si Flenzel Jiao all the way from
Singapura. Singapura. Kumustang Merlion di aday? Nagpaminaw siya karon dito sa Singapore. Yan yung gipasidya sa mga Singaporean. Correct. Okay. Lahi na ba po ng kultura dito? Lahi po din ang kokobalo ko. Self-discipline. Yeah. Dito mag-isgot. Dito mag-isgot. Napo ni commentary, rated PG, parental guidance and advice sa mga bata nga mulantaw og mga video sa social media. Mga games nga violent, so dapat nasabtan na i-effect na ilang nakita sa sokme. Tinuod na, no? Although ang YouTube, for example, karon na naman siya for kids. For kids. Ano? Pero daily good gihapon tama kaingon nga 100% should daghang violent gihapon nga mga nga mga videos, no? And usahay makalusot, makalusot nga dili na no, so kanang parental guidance mo guide jud dili kay mamunal. Di ba? Mapay kasulti na bunalan imong baba kay bastos kuno ka. Kana kapila po ta ng mga kanang masuko ang ginikanan kung magbinastos, pero ang ginikanan otrong na otro po kung maslay. Kuwans kabayo ana. Pero dili ang di ba? Di ba? Dayon og manggiaway na bana wana tanang pamalikas manggawas, di ba? So madungog sa bata. Kanang madungog sa bata, din ang bata mo yung magbuhat, pakasab-an. Taning bata kung maghilom ang bata ingon nga guilty ka kay gahilom-hilom ka. Ya kung ka nga mo tubag po ng bata, ay mo tubag na ka. Yung asagot ang lugar ana din. Naik po commentary, mas maayog gyud sugdan ang positibong disiplina paggawa sa bata sa kalibutan. Uy, positive discipline. Pero unsaon kung karon lang nakabalo ang ginikana, okay, minat po ni nga pangutana, no? Na ako'y kaila dili na daw niya makontrol ang bata na mo na ni Ron. Pero ganahan siyang disiplinahon pinagi sa positive discipline. Unsaon ka na, Sir Jones? Atong ang gigamit man gud niya nga term is control. Unsaon ako pag-control ang bata, which is sayop para nako, no? It's sayop siya, dili na to i-control. Kato akong gikuan nimo ganina is to connect and subtone. Kay pwede pa magud siya mapungkuan kay kung ang imong pagtuo sa disiplina kay kontrolon nimo imong bata para mahilom or kontrolon nimo para dili mo lag or unsa ba, the more na siya mo escape kay control man kaysa magana ang hiktan. Tinuod. So storyahan. Pero sa pangutana, Sir Jones, nga kanang dili na niya kuno control unsa kahay mga posible pang mga mas konkreto nga mga steps in practicing positive discipline nga mas siguro makaresolve pa ni. Siguro makatabang dira tong balaod, di ba? Atong bill kay kung mosulod to siya dako kay chance na mga basig ma-require sa mga before cash loan, no? Nga moagi gud ani nga training unsaon gud pag-atiman sa mga bata kay katong gikasal ko sa una kuan man kabahin man sa relationship and kuan financial and something ana. Correct. Tanawon gud ninyo and then para sa mga batanon dira nga ganahan magpakasal before gud magsugod inyo kung panahon sa imong bana kung unsa gud ang disiplina nga inyong i-implement para sa inyong anak. Unsa gud ang inyong kuan pagtan-aw. Bitaw no kung matubag ni sa balaod nindot kayo. Nindot kayo kay nay support para sa mga parents kay kung tanawon nimo kung dagang mga bata nga problematic, ang government man nga japoy mo salo. Wow. Ang guidance, kanaging guidance gihimo nagpangpanghadlok sa eskwelahan, di ba? Bantay ka mag-guidance ka. Mag-guidance ka. May guidance nga kahadlokan, no? Oo. Madlok naman nung ta mag-guide. Gani. Pero tinuod ay sa una madlok ko mag-guidance Jones. Pero at the end of the day mag-abot misa kung magulang sa guidance. Gani lagi. Mag-abot man numing duha dito. Pero salamat mo ko atong guidance na makibuotan kayo. Dili ra kay tantong kadlukan. Yeah. Pero going back sa balaod yun sa imong gi-mention, no. Nindot yun to imong gi-mention nga mas hatagan og dili lang kay panahon kundi pagtagad og igo nga suporta og sustento sa gobyerno mismo. Ang mga programa nga pagmatuto sa mga ginikanan mismo, dili lang kay sa mga bata, no. Nga ang mga ginikanan mapasabot sa sugod pa lang, no. Kung unsa dili lang kay kung unsa ang buhaton kundi unsa magiday ang mga responsibilidad, no. Kay mao na daghang mga ginikanan nga nanganak og daghan nga wala man lang nakahuna-huna og unsa giday lang responsibilidad. Mao na nga nagkadako ang bata mura pa og sa tawagan na Dios ga
og sa music po na gawido ba. Tagna unsay buhaton. Unsay Unya, buhaton. syempre sa ato ang kapobrehon, sa atong kalisod po sa atong kahimtang sa isip mga Pilipino, no, sa ato ang kahimtang karon, prioridad yun ang makakaon, makakwarta, makapanarbaho, maka diskarte nga napay batang singgahilak. Dili na mahimong prioridad, no? So mabunalan na lang para mamanda yun kay busy pa ko, no? So Balikan na tikaw niya. panter man karon. Oo, sigaan dag mata. No, so importante nga sa sugod pa lang aduna nay mga programa gyud nga magpasabot sa mga kinikanan. Di lang magpasabot but mo support good siya pod sa mga parents, samot na sa mga single parents or also katong mga parents nga ganap practice og kuan ng dili positive discipline nga mapahibalo gud sila. Mapahimangno nato. Ako lang ipa-remind sa atong mga audience karon nga pwede po mo text or mo tawag sa 0915-1060-951, 0915-1060-951 or sa 402-0987. Ato na i-check dyan. Kung na ba text? Nababay mo text karong panahon na? Baka may nag-chat dyan. Wala. Pero nai-greet ni mo, Jones. Ay. Nai-greet ni mo sa ato ang live stream. Ningon si J. Mark Bilandal Tim. Shout out Master Founder, Jones. Ako na kauban sa mga... kauban teacher po na siya. Usa po na sa kamayong teacher sa DepEd. Shout out ni mo diya, Sir J. Mark Bilandal Tim. Mayong hapon kanimo. Na ay pangutana po dire, Jones. Pangutana. Sige. Asa man nadapit? Scroll up. Kaning, sa di siya ma-scroll up. Daghang balay like kani. Sa mga sitwasyon nga daghan mo sa balay kani. Kani. Uso po ni sa Pilipinas, no, kanang gikan sa apuhan hangtod sa anak ug ta mga kaigsuunan, sungay sungkod. Si tawag na Jones? Sungay ding sungkod. Taman sa gikan sa sungay, taman sa sungkod. Gaabot sa uskabalay. So in that case, ang usa ka bata dili lang kay iyang mama magpapang iyang caregiver, care provider na po ng mga iyaan, angkol og lolo, lola, abil patong kamagulangang mga igagaw na pa di ano. So daghang klaseng disiplina. Pamaagi ang imong mayaguman. Sus kasulay man jud na Jones kay gapuyo man jud kog balay sa una nga kung mawala akong mama, akong uncle ug akong auntie ug akong lola ang naas balay, napagoy working amo ang katabang. Yeah. So yaya. Di ba ka mawadag uncle nga padagkuton kag sigarilyo? Kasulay jud ko nang kami papaliton og padagkuton. Dili ko mo deny ana Ako po experience natin mga uncle nga na. No, so kumbaga sakto siguro ang ganang pamaagi sa imong ginikanan. Pero ang imong mga extended family pud mo ay lahi pud pamaagi sa tinuod ra gyud Jones. Ang pinakagrabe gyud nga akong na experience nga pagdisiplina or pagkanang corporal punishment nagyo sa ako ang mga uyuan ug tinuod. Nakaluhod ra jud kog tansan tungod nila. Wa ginagibuhat sa akong ginikanan ako. Kanang gipaluhod og munggo singuna na no. Never ako maginikanan nabot ang level pero sa mga extended family. So sa mga ingon ani John, sa imong advice, sa imong suggestion Ako po nakasulay po bunal na natumban ako ng TV kay kanang i-arrange mo ng antena pa sa una. Pero ang ako lang godana, it's kinahanglan kung ganahan ka magbuog pamilya. Kung ganahan ka mubuog pamilya sa mga naminaw karon, importante gud nga magplano, apil sa inyong plano ang maglahi. Kay bisag unsa pa imong buhaton nga maayo nga disiplina. Kung nagapuyo ka sa balay sa imong mother-in-law or nagpuyo mo nga dagan sa panimalay, mo dago kong epekto sa bata ang klase-klaseng pagdisiplina. Dili lang disiplina ha, atong tanawon bisag dili mo disiplina ng mga uyuan angkol pero makita nimo sa iyang palibot nga naigainom, gasigarilyo, nga common ni siya sa inyong panimalay, bisag wala ga disiplina makuha na sa bata. So ayaw mo og pagplano sa para naminaw karon og pamilya kung wala po mo'y plano sa inyong kinabuhi. So katong dira nga sitwasyon, paningkamutin ninyo nga wala tay mahimo na given naman ta pero paningkamutan ninyo nga mo gawas mo. Okay, importante kina sa mag-asawa. Naaday ni comment po sa ako ang gi-share sa Facebook ninyo siya nga nindot kayo ang topic 4. Wala na tiwas ang iyang comment. So, shout out kang kung saan pag-pronounce dun?
MJR. NGR no Vietnam. No bet. No Vietnam. Basta. Ni Kwan po si hi mga idol si Vic John Sete. Ay, Victor, familiar po na siya. Familiar na siya, kinamayang dancer, no? Sa Dumaguete. Napayo sa Jones. Napad, padaw, June mo, mga kois, aron dagang mahigmatao. Si Ma'am Kuan, Leocadia Evelyn Silva, from Bohol. From Bohol. Ate Belen Deni. Ay, ate. Gasming Sir Gardy. Murag na naman siya sa gawas siguro ka. Ano na siya, sakto na siya sa Hindi gawas. ko familiar, pero murag. Hindi ko updated. Oo. But yeah, so salamat sa inyong mga komento. No, pwede ra gid mo comment guys. Ayo mo kaiko gadto ra mo sa ato ang live stream na dira sa Youth Advocates Through Theater Arts or sa yata nga page. Amo pong gi-share og sa DYSR. Sa ilang Facebook kani. DYSR FM. Papangitaran ninyo guys. Amo po ning i-share sa akong page. I-follow na lang po ko ninyo. Hopya tinambakan. O, diba? Shameless plugging. Galay po si Jones Lee sa iyahang ako. So, Sa akong, ay balaka among basahon ang inyong mga komento. Okay. So, balikan nato tong topic kanina, Jones, katong sa extended family. Og imong gi-advise nila, Jones, no nga, kung dili pag andam, ayaw sa God. Pugisa lamang. Pugisa lamang, no? Muna importante gid pud ang ato ang sa tawagan na reproductive health nga And family planning. Family planning nga mga hisgotanan. Mo dili gid nato ni siya ma-disconnect sa hisgotanang positibong pagmatuto, no? Okay. Kani manggong parenting mura na siya og step 2, no? Step 1 jud ang planning. No, ang parenting should not be katong imong gingon ganina Diyos nga reactive na lang siya, no? Mura na siya kung unsay may tabo ay na ka mo react, no? Wala nimo na plano sa gyud ang mga tapat responsive siya. Posibleng May pa-shout out ang friend ni Nikki. Si Mafranca, si Rocky Nicor. Shout out kay Rocky Nicor. Away from Bacolod. So wala mo tag-Bacolod, no? Shout out Rocky. Imo kong gi-Indian dito sa Bantayan Island kung kag moadto ka atong Semana Santa wa kagapakita. Ito, shout out sa atong mga higala dira. Naapoy may comment diri. Hi Sir Kitay, mayong hapon. Hi, mayong hapon dira Jada. Pinket Lastimosa. Kaila ka ni Jones? Theater na ko na sa NOHS. So saan si mong mga matuto dito? Yes, oo. Speaking of Kwan Jones, no, kanang sa imong mga estudyante, unsay mga in terms of discipline, no, sa imong kasinatian, unsa nga mga instances o mga higayon nga makaingon ka nga murag jud ma-test ang imong masulayan jud bago lang. Gipatawad ako ng bagong wall fan sa classroom. Okay, klase ko sa Pikas classroom. Gibuno nila rin nituyo kay wall fan. Nga nakiri ko ng brrrr. Yan, na ni aso ang wall fan. And then, ituyo, ginubuno. Ningon sila, wala natuyo. Kay gadula ko na sila and something nga na. Dito niya, dagan kayong pangitabo ato kay dagan pang mga gipang settle nga mga bata. Kay ako man po ina-assign sa discipline, part sa discipline committee sa NOHS sa mga bata nga nagpabuyag or kailangan i-settle sa grade 8. So, mga 800 students na sila. Almost 800 students. So dito good nadako gud akong tingog and then nasultihan ako ang bata nga kuan. Pero na-realize na ako nga sayop di ay. Masay kay manaong gingon ninyo nga although ma-practice na tong positive discipline pero nagi panahon nga di nimo ma-control imong kaugalingon. So balikan gud nimo sige nga ay sayop ta akong nasulti niya and then mapungkuan nimo balik. Sige din mo kog i-remind ang imong self kay dili man ta perfect naman po tay mga trigger pod but mura gud to kay hapit man nasunog ang classroom ni asunog gud siya ana pastilan then gipatawag ka dagan ang gitawag nimong estudyante kay nag-unsa na to nagkuan na ning kuan nya acting workshop pagud mi atog conflict nya kailangan acting ra to acting ra to so again pag human nato nag-talk mig balik sa mga bata and then okay na. Para na ako okay na. Unsa may ilang explanation nato? Gadula ko no sila, gi-remind ako sila nga di sila magdulag bola sa sulod sa eskwelahan, sulod sa classroom. Nagdula gud sila kay hapit na mo man ang klase. Gipatira ng bola. Bago ng electric fan niya donated by alumni.
ang electric fan. And then narehisto siya sa school. So kung maguba siya ang teacher mo mabulungan. And then naguba siya. Nasultihan ako tong duwa ka bata nga nabili ni dalagan tong duwa. Pagka sunod adlaw, gi-contact na ko ang parents. Kaya nakitog ko sa mga parents sila kung unsay nahitabo. Nasulti po na ako sa mga parents nga nasultian ako ng mga bata ingani. So kato. Nagsorry ka, Jones. Nagsorry ta, alam. I am sorry. I am sorry. Sorry. Hello, Hope. Tinambakan ng Jones ni Kita Dia sa... Jones. Isi more. Suddenly see mo. Hello, Hope. Tinambakan ng Jones ni Kita Dia aring Dasma Cavite. No, Dasma na butatag Dasma. Gaalimag apo. Atimanog apo. Namuot ko sa topic kay isumpay kay graduate na ko unta pero nag-back subject. Kani po na. Hinaot makanunay niha camping mo kanunay. Tinuod. Kana uso na sa kwan back subject sa mga lola. Tinuod lang, Jones, naramagod po istoryano nga kani mga lola konsentidor. Tinuod. Kung dili nimo tagag Chucky ang bata, itong ng Chucky, no? Kay sa una kusog kay mamunal pag naapo na kay di naman mabunal. Di na mamunal, nausob na siya. Lahi yung una na nga mga pangunahuna, no? Pero unsa may maayo ani ko sa dili, Sir Jones. Sila binaning mga atuta sa topic sa mga lola, mga lolo, mga samutang mga lola no nga sigig pamunal. Naman po yung mga lolang mamunal samutang mga. Ako na bunalan ko sa kong lola. Oo. Nakaingon gud lamang ka nga na ba may fraternity aning balayan ni kay nanay pagbungal. So kanang lola ambot lang pero para nako dito ko yung responsibilidad sa lola no kay inyo man ang anak. Pero kung hangyoon kasi ako nabuhay ko sa lola, di nang pumibunalan. Kay, kung ano, daghang kayong mga apuhan na sa ilaha ibilin ng bata. Yan, no? Mga nag-iyon na mag-back subject. And of course, lahi na po na siyang, lahi na po siyang pamaagi. So, dili consistent ang disiplina kay lahi man po ng disiplina sa lola. Lahi po ng inyuhon. So siguro hasta ang mga nadili lang kay ang parents, any care provider, anyone nga mo'y magmatuto sa bata dapat ma-appeal po og orient. Siguro kinahanglan po na nga magka-abot ang pamaagi sa ginikanan og sa apuhan. Nga kanila bagong ang naka-tricky ana magabagod Jones kay kita nga mga anak, although di pa man ko ginikanan na bro, ambot sa imong experience just, no? Kana bang naay mga pamaagi imong ginikanan sa una nga di nimo ganahang buhaton sa imong mga anak. Nya karon nga naapo diha imong ang ilang apuhan murag mag-conflict mga kanabang dili lagi inginaon ang bata then wala ka mo man akong gibuhat sa imo sa una na okay ra ka nakasulay niya na no sige daw tama lang sa imong kayang ipaambit. Okay, nakasulay mi ana nga ang akong anak naghilanat, no. Kamo nga bago pa nga parent, say matarantar gud mo sa ang buhaton. Nya ni Dol ni akong mother-in-law, ug na siya ganang ipainom sa akong anak nga juice. Ni dili mi ganahan kay tamis man yan para sa anak. Although para nila it's healing ko or something. Pero ako lang gingnan ang akong mother-in-law na tagaay mig chance na kami may atiman sa mga bata. Kay ganan mi nga makabaloan eh. So ni mangluod na ba dayon ning mga lola? Dili man kayan nga mangluod god. Mangluod sila sa imong gibuhat pero kailangan lang nimo isulti og papasabot kanila. Kay kung di imo po siyang itago-tago sa imong kaugalingon, di nimo masulti dayon, mo-accumulate po siya. So di ka ganahan nga kanang sayo pa lamang mo set na kag boundaries. Set na kag boundaries. For example, ma-remind lang nako nga dili sa palitag chocolate ning bataan na ni kay mag-arat ning kuan tutunlan. Kamo palit magundang lola dahil chocolate dayon. So akong anak tungod kay nanami trust and nami negotiation sa akong anak, mutugan ko na siya. Ngon siya nga na si lola gitagaan kog chocolate. Kanon ba nako ni or dili? So dawato niya ang chocolate but mananggid siya nako kung kanon ba niya or dili. So makabalo ka. And then tungod kay open ang imong anak di siya mahadlok nimo katong nakambrasan siya iring niyon siya gikambras siya sa yellow nga iring
So kung ang anak nimo nay kahadlok kay imong bunala niya nakambrasan sa iring, simba ko palayo natoy rabies. Dili nimo matrace. So importante god nga honest ka sa imong anak. And then napoy time and kini po dai challenge nato as parent, no? Hope. Kung mapunta ang imong anak sa eskwelahan and then maka-classmate og mga bata nga wala ni agi po do positive discipline. Lahi po ng mga Lahi. upbringing, no? Gipak akong anak. And then pag abot dito sa eskwelahan, nag-meet ko sa parents sa bata, ningon ng parent nga, unsa man imong ganahan, sir? Bunalan ako akong anak para makasabot. So nagets na nako, mo pud ay namaak ang iyang bata tungod kay nay ganahang kuhaon niyang bata tungod kay di niya makuha iagi niya og pamaak. So okay, so ingato di ay. So kay naanad ang bata og bunal kung dili mo to bunalan, ingato di ay. Something nga na so balantayan, no? Samot sa mga mo grade 1 na mga bata karon, mo kinder, magura na ang mga ginikanan sa eskwelahan. Hapit na ang opening sa klase, ang brigada. So kailangan i-negotiate gud ang inyong anak. Oo, no? Okay. Di agad na matest nato no ang atong early upbringing sa atong mga anak kung mosulod na og eskwelahan. Sa sila mo behave with other people. Samot na common ang bullying, di ba? So kailangan kabalugog ka unsay nahitabo. Shout out di ay sa atong amiga higala si Ange Enriquez all the way from Iloilo. Ange. Ganina gikan tag Bacolod, karon Iloilo, di na patag Cavite. Dasma og Singapore. Singapore. Wala ka ba'y taga Dubai? Georgina Bombshells from Dubai. Dubai, South Bagakay. South Bagakay, look right. Unahan. Hi, Georgina. Shout out sa mga nagpaminaw dira, nagtanaw nato sa radyo, nagpaminaw sa radyo, o nagtanaw dira sa ato ang live stream. Siguro na po i-challenge. Shout out po kang Ate Jean, kuhanan nga nagtanaw karon. I-guest ba nato ni sa Ate Jean? Pohon. Next week. Next week. Ma'am Jean. Okay, maayo tayo. Nindot din. Napo na challenge no nang kanang if mga ginikanan nga na ay anak nga LGBT. Nindot po kay na siya. Kana nga topic murag oras na siya. Nindot na siya nga topic po, no? Oo, kay ambang ba mo dawat? Anda ba mo sabot, no? Okay, kabantay ka Diyos. Mo segue lang taga may sige. Daghan mo mga trending karon nga mga videos bitaw sa TikTok, sa Facebook nga kaning mga ginikanan nga videohan nilang mga LGBT nga mga anak nga kanang early age ka nanay magpakita na og pagka-feminine, ingon na bitaw no. Nay uban nga paglilaki din mo feminine din. Mahimo na din siyang content, ingon na bitaw. So what kabalo if is it a positive thing or is it a negative thing? So kaning mga ingon ani pod nga mga topic is gutanan sa parenting, especially with children from the LGBTQ community. Dako-dako mo ni siya nga isgutanan kay lahi pag yun ni siya nga level. Lahi mga level kay diba sa kanta nga sirena ni Kuan Glock 9. Adyo ubang mga bata nga maabot yun sa punto nga lumsan, igai, sulod sa sako, hiktan hangtod mo imong laki. Something nga na. Lami po siya nga topic niya pohon. Bitaw. Naray comment ni Sir Jones, kaning sa akong kaila lahi pod ang lula mo'y ganahan og dili ganahan og panapat. Pero kung magkulisaw ang bata, ang dili malikayan nga makakusi ang inahan. So, other perspective po siya. Ang lula mo ay practice og positive discipline. Nga ang ginikanan mo, dili ka antos. Basin katong mama, gikusi po to siya sa una. Posibleng nga na. Diba? Kay tungod kay nay apo, kay na magoy lola nga pag mo apo na mo okay na niya. Muluag ang ilang. Muluag na. Then ang mama, diba? Nga dili palitag wow sa una, abunalan. Mao. So mukha na gid noon mo reflect, no? Mo reflect na good. Mo reflect usahay ang mga practices, no? Shout out tayo sa atong kisama ng mga nananaw diya Sir John. Silang Ralph Kaiser Kibot, no? Cyril Moore. Nandun sa USA. Nandun sa US. Hi, Sai. And Aldwin Trupa. Samuanggita and Joseph Rosales. Ako ng classmate, si Joseph, no?
Shout out sa mga nagtanaw diya sa live stream ni Sir Junes. Okay. O daghan pong nagtanaw diri, walo ka buk nagtanaw diri sa akong live stream. Hi sa 8 inyo. million. 8 million subscribers and followers. Daghang salamat. Ako 1 million na lang ang nag-watch na ako. I-remind na to ang tananong kari karon mo ang ato ang first episode sa ato ang season 3. Wow. Wow. Doon na lang tayo 15 minutos nga nabilin sa ato ang programa pero sa mga bago pa ni sulod again mao kini ang programa nga positibong pagmatuto. Di na ta positibong disiplina, positibong pagmatuto. Una. So karon ang ato ang pinakaunang episode sa atong season 3. Sa mga nakasunod sa ato ang season 1 ug season 2, kung nakanumdum mo, morning mga topic nato nga gisgutan nato with Sir Chinsley karon. Ato lang kumbaga gi-review ni siya karon. Review nato ni siya karon para maka ratsada ta paingon sa mas mga lalom-lalom pagud nga mga gisgutanan sama sa bill nga sulong sa positibong disiplina. O sige ito nga House Bill, Sir John. House Bill number 1269 ug House Bill 2036. 2036, no? Nindot nga mapalaluman nato kung sa man di unod ani nga mga balaod or kani mga bill nga puhon hopefully masaka ngadto sa maaprobahan ang mahimong balaod in the future. Kay nganong kinahanglan man kinahanglan magyuday ni no kinahanglan pagyuday balaod nga is a family personal thing man ang discipline nga naman ang kinahanglan balaod gani no mubunay ngon nila nga family ko no pero ang ending mangunana if dili good maatiman ang mga next generation nato naipunog kalagot apektado ra Japon government private or public tungod ana sa kay mahimo man silang mga next leaders nato next nga mga parents po someday sa Pilipinas kung ma-strengthen nato ang mga bata nato nga karon pa lang bago pa lang sakto gud si Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ningon na siya na. Ningon siya, ni-text siya na ko gahapon na pwede ang post sa Facebook. Pero bitaw, palaluman ako to yung imong giingon Sir Jones ba nga kanang unsa man gyud ay ang social impact. Wow. Social lalom no. Unsa man kung ang unsa ang impact sa pagmatuto diya sa balay sa kinadak ang komunidad. Dako ako gipangutanan no. Dili sila. Ikaw ang impact ana siya. Kung naay pagigugma o pagsabot sulod sa panimalay, dili magproblema ang eskwelahan. Dili magproblema. That's number one. And then kung ang bata puno og pagigugma, dako siya impact sa society nga mas mahunaw-naon pa sa bata ang creativity and imagination rather than fear o pagkahadlok. So naay chance ang mga bata to explore more, to be kung kinsa good sila. So dako siyang epekto nato sa atong palibot. Kay kung tanawon nimo karon hope no tanawon nato sa sakit man kay tanawon pero dagang mga batanon karon nga gana na makipagsumbagay no. Violence ang ilang ganahan. Conflict resolution. Conflict resolution. Ang atong mga ganahan makita pohon na mga batanon dili lang diri sa Dumaguete ba sa buok Pilipinas nga mag-abot kay natay gamon imugna nga very creative, natay gamon nga para sa panggobyerno, natay gamon para sa eskwelahan, sa environment ug sa tanan-tanan. So kaysa magdako ta nga dagang mga batang napriso, dagang mga matanon nga napariwala, so ato na siyang tanawon kay mabalik ra mo Japon na siya nga it will be the problem of the government if dili healthy ang atong next generation. Swerte na gani ko kay bisag dili kay nga naka-healthy ang akong time sa with my parents is that naay Kalauman Development Center nga nagmatuto na ako to be that person nga ma-appreciate ang kinabuhi. Pero kung wala ng kalauman or wala laing makasalo nimo kana lang parent, you could be a problem of the society. Pwede kang mahimong dugang pwede ka mahimong threat. Pwede kang pagawas nimo nadunggaban ka something, di ba? For example, natoy mga naitabo sa sa Dumaguete nga nadunggaban and then you will realize that that person din nga nakadunggab ginakulata pud siyang parents and something ana. So mas malikayan nato na siya if our community and our children. Tinood na Sir Jules, no kaya sa kakauban man kita ani no dito ta sa Bayawan sa una na invite ta nga mo
hatag og mga workshop sa mga bata nga children in conflict with the law. Sa CICL mo ni mga bata nga yung tawgo natog mga delinquents, mga juvenile delinquents, no? But karon ang tawag nila is children in conflict with the law. So na sila yung mga bata nga na mga mga balaod nga ilang nalapas, no? Nalapas nila nga mga balaod. Pero kung tanawon yun mo daghan gyud nila, di gyud na kumalimtan ni Sir John sa atong experience dito, no? Daghan ani mga bata di ganahan mo uli sa ilang balay. Tinuod. Kaya sige silang kulatahon sa balay. Sa sige suguon, sige sa kulatahon, sige pangkasabaan. So kasagaran nila na sa dalan kapuyo kaya di na ganahan mo uli, no? Gani kadto sa panahon nga gikuha na sila sa DSWD and all that. Iuli na silang kinikanan, di sila ganahan magpauli sa ilang. Ganahan pa sila magpundo dito. Ganahan pa sila mapundo sa DSWD. No, so sa tanaw nato murag normal, no? Ang tanaw nato ani normal ra ning pagpanapat sa mga bata, pero dili makabantayan sa ubang mga ginikanan nga it has reached to an extent nga nahimo na siyang abuse. Tinuod. Dili na siya disiplina kundi abuso na siya, no? Mao na nga sa imong gingon Sir Jones ganina no nga usa sa dakong epekto sa sakto nga pagdisiplina sa mga bata mao nga malikayan na natong daghang kaayong krimen. Because for example, ang children abuse, no, kaning tawag nato og VAUSI, no, violence against women and children. Kasagara gid ani kaning mga perpetrator ani katong mga taong di kabalo mo handle og conflict. Dili kabalo mo control sa ilang emosyon, dili kabalo mo hunong og mangutana sa iyang kaugalingon og sa ubang tao ngano man kung nasakitan, ngano man kung nasuko, ngano man kung nalain. Ang ilahang immediate nga reaction is violence, no? Pagpasakit, pagpanapat tungod kay mo man ilang naandan nga kung adunay problema kinahanglan dapatan, no? So di nato makita nga naaday siya mga ingon ani nga mga negatibong resulta, no? Ang always resorting to violence sa ato ang pagdisiplina sa atong mga kabataan. So siguro ato lang bantayan, no? Bantayan nato na. Og kita mismo sa atong kaugalingon. Ako Jun sa tinuod lang mabantayan dyan ako po na nga kanang makareflect ka sa imong immediate reaction to stress. Kana ano? Kay kana for example, ang bata makasala, that's a stressful situation. And how should a child react to such stressful reaction? O how should a parent react to such a stressful situation, no? Unsa man ang imong immediate reaction and immediate action towards the situation, no? How do you respond? How do you respond, no, sa imong mga response? Ana tayo nag-greet diri kinagwapuhang membro sa kuan. Kinagwapuhan natong amigo dira sa Kadawinunan si Kenneth Kenchoy Katipay. Oo. Ha? Attorney Shin. Shout out Sam kang Attorney Sheena Lesna Agusto. Ang complete name yun to. Basta ni sa itong mga banggitan. Mga abogado nga nag-practice yun sila sa positibong disiplina. Shout out sa ato ang mga nagpaminaw og nagtanaw diya. Baso na pa mo ipaapas ng mga pangutana na patay gamayng panahon. Gamay na lang yun, pero napatay panahon. Baso na mo ganang ipaapas ng mga question, reaction, comments diha sa ato ang social media. Pwede pa po mo tawag o mo text din sa ato ang mga numbers nga gihatag ganina. Sir Jones, siguro atong i-close ni siya nga kung anong discussion karon sa imong mga unsa imong reflection, dili lang kay sa story nga atong nadungog ganina nga drama, no? Pero sa atong mga nidagan nga mga discussion karon unsa imong mga panapos nga mga ikatambag o mga ibilin nga mga mensahe. Ang paghigugma ay magsugod sa panimalay. Marago na siya. Dili structure nga balay but the family itself. Either single mom or nagdako ka sa shelter or guardian lang ka, but the love dapat magsugod siya sa panimalay. Nagana tog moment of silence para makahinuklog ang mga tao. No, ang pagigugma magsugod sa panimalay, no? So siguro atong hinuklogan, no, atong una-una atong mga kaugalingon. Karong adlaw sa atong panimalay. Today, just today.
Sige daw, be. Pangutahin yung mga kagalingon kung nagpaminaw mo karon. Unsa nga moment karong adlaw nga nakapakita tag paghigugma Gugma. sa atong mga isig kapamilya. Tinuod. No? Sa atong mga anak, sa atong mga ginikanan, what's the moment for what is the particular or specific moment today na nakaingon ka nga nakahatag ta og maayong pagkigrelasyon diha sa atong mga kapamilya, no? Kay usahay magod again, no, as a result of corporal punishment, imbis nga maghatag tag panahon nga maminaw, maghatag panahon nga magpakita sa at pag-express sa ato ang pagigugma sa ato ang mga kapamilya, maglikayanay na noon ta. No, mahadlok naman. Pero sa wala pa nagsugod, pwede sugdan. Sa pwede mga sa wala una. pa nagsugod, pwede pa ulahi ang tanan. Oo, di pa wala ang tanan. Yes, importante kay nga mensahe sa Dios. Dili pa ulahi ang tanan. So just ganala ko i-rundown nimo balik tong imuhang short definition sa positive o Yeah. positibong pagmatuto. Unsa ganitong upat ka punto nga imong gi-mention kanina, Sir Jones? Ang positive discipline is non-violent, dili siya pagpanakit. Naka-focus siya sa solusyon, taga pangitaag pamaagi para masolusyonan ang tanan. Naay pagrespeto, ang pinaka-importante is nakabase siya sa child development principles. So muna siya positive discipline. Correct. So sa mga nagpaminaw nato karong adlaw, hinaot nga namoy mga nakatuna, no? Ako lang balikon ang ato ang mga punto siguro nga na mention today. Una, nindot kitong gayon ni Sir Jones nga ang paghigugma magsugod diya sa panimalay. Dili na magsugod sa kanang nangulitaw na ka. Oo. Tinood. No? Sa gimension pa sa usa ka comment kanina, paggawas pa lang, pagkahimugso pa lang sa bata, niining kalibutan na. Wow. No, sa adlaw sa panahon nga nigawas ang bata ug nahimugso niini nga kalibutan, ang una gyud niyang angay mabati ug matagamtaman mao ang paghigugma. Bisag napasatiyan. Sa tinuod. Bisag napasatiyan. Sa tinuod na. No, sa tinuod lang, no? Means, bisan pa na pagani siya Oo. dahil sa tiyan. Aduna na ay paghigugma, aduna ay pag-atiman, no? Sa si hangtod nga siya magkadako, ninutoy mong punto, Sir Jones, nga the different developmental stages sa kabata. Ang ginikanan, kinahanglan aware, no? Nindot yun unta kayo sa pamabot ang panahon nga matag ginikanan mahimong aware nga ang usa ka bata magdako magkausab. So samtang magkausab ang iyang development stages, mag-adjust pud ang ginikanan, no? Mag-usab pud ta sa atong mga pamaagi. Yeah. Parenting is not destination, but it is a journey. Correct, no? So Abot na butag London. nabot tag London. Saan Sa lumapay? London. Nasa dyan lumapay. Lee. Okay. So, mo to gingon, no, nga dili lang kinikabahin sa unsay padulngan kundi ang mataglakang mataglakang nga imong buhaton isip ginikanan or tigmatuto importante diha, no. Klaro lang ako quickly, Sir Jones, before ta mo end. Ato mo guning gi-change to positive parenting, positibong pagmatuto. Unsa man gyud ng parenting? Kabahay na ba ni ginikanan na ba ni immediate parent na ba ning parenting? Ang nakasulat sa balaod, ang Okay. Ang nakasulat sa balaod ho, ang parenting is dili lang siya direct, no, biological parents or something. Basta ang that person nga siya may gisaligan nga moatiman og pagmatuto sa bata, matawag siya sa parent. Correct. No? So dili again, no, dili ra gyud ni kasi kabayan nga kay naado na ba yung mga bata pod nga nagdako sa lula, nagdako sa lulo, Nagdako sa mga auntie, napoy uban nga nagdako sa shelter, no? Or nay uban nga ang nagani uban nga bata pa working student na, so ang mga adoptive mga parent, foster parent, no, mao na nagmatuto. So kitang tanan bisan gani ang mga magtutudlo, teachers are also considered to be somehow parents. Tama ba ko, Sir Jones? Yeah, namina po si Ayla.
Si Ayla. Si Ayla. Pero dapat mag-British accent. British accent. Alright, daghan kitang nakatunan sa isgutan ng positibong disiplina o pagmatuto. Importante kayo nga maapil ang atong mga bata o kabataan sa diskusyon. No? Dili lang kay kitang mga hamtong ang adunay kabahin diya sa diskusyon diya. Sa balay, ilabi na sa iskutanan sa pagmatuto. Wala jud tay module ani Sir Jones na like Parenting 101, no? Pero atong paningkamutan, you know, ang mga ginikanan, gi-encourage yun nga mukat-on sa kada sitwasyon aron mas masabtan ang ilang mga sakop sa balay ug maamuma sila sa dili bayolente nga pamaagi. No? Ug importante natong reminder sa atong mga tigpaminaw nga ang pinaka-importante mao gid ang respeto ug pagigugma sa atong mga kabataan. Mga tangin ninyo sunod Sabado sa sasamang takna 1:30 sa hapon dinhi sa GYSR 95.1. Ug karon magpasalamat kita sa YATA, sa Youth Advocates Through Theater Arts, sa PETA Art Zone Project, Third Zone Germany sa pagpadagan ug paghatag suporta nining atong programa sa radyo. Ako si Hope Tinambakan, kauban si Sir Junes Likitay. Hangtod sa sunod Sabado, kini ang positibong pagmatuto. Huna, huna. Pagminahalay, kalinaw kang kaksay, ingon sila magsugod, diha sa panimalay. Atong ipakita, atong itudlo sa mga bata, pagsalig ug respeto, sa pagdagmay, di nato makuha. Manlipanganak, hingpit na tao na ang bata, mukha mananggod, makalakaw, mudula ug madagma. Andam nga mo atubang sa mga hagit sa mata't adlaw, apan kinahanglan niyang imong pagpangga, pagsabot ug pag-iya. Sakitan, mahadlok, magulog, malipay. May mga katinala, kalibugong mga pangutana, isip mga hamtong atong kakuhana, magpasabot kanila. Pintit na tayo ng bata, pintit na